Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo, manausab kanin. Mga igsuon, padayon tang magampo ngadto sa Ginoo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, alang sa kasulbaran na nining atong giantos nga pandemic, o sa pagampo nato sa tanan nato mga benefactors o mga donors nga nag-alagad o nagtabang nato dinhi sa atong mga proyekto sa simbahan. Ato sang iyampo ang nabiktima sa bag-ong bagyo nga si Kinta nga miagi sa atong nasod nga unta dili kay sila magrabihan o matabangan dayon sa ilang panginahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman og hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Gamhanan o guway katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom o paghigugma. Himua nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo og paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Tungod kang Kristo, pagtinahuray kamo. Mga asawa, tahura ug sundan ninyo ang inyong bana, sama nga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan, ug si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Busa kinahanglang mutahod ug musunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon nga ang simbahan nagtahod ug nagsunod kang Kristo. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gigugma ni Kristo ang simbahan, ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini aron paghalad sa simbahan ngadto sa Dios, pinaagi sa iyang pulong. Human niya kini hugasi sa tubig. Sa ingon niini, ikatugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo diha sa bug-os niyang kaanyag, putli og walay ikasaway, walay buling o kunot, o bisan unsang apan. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa, ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang mga bana nga nahigugma sa iyang asawa, nahigugma usab sa iyang kaugalingon. Walay nasilag sa kaugalingon niyang lawas, hinunua, pakanon niya kini og atimanon sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan. Kay mga bahin man kita sa iyang lawas. Sumala sa giingon sa kasulatan, tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. May dakong kamatuoran kining bahina sa kasulatan. Ug sa akong hunahuna, nagpasabot kini kang Kristo ug sa simbahan. Apan alang usab kini kaninyo, ang mga bana, kinahanglan mahigugma sa iyang asawa, sama sa iyang kaugalingon, ug ang asawa usab, kinahanglan magtahod sa iyang bana.
Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bagon nga anaa sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga olibo libot sa imong talad. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ania, ingnon niini pagpanalangin ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion, makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon, sa unsa ko ba itandi ang paghari sa Dios? Kini sama sa usa ka liso sa mustasa nga gipugas sa usa ka tawo sa iyang uma. Miturok kini og nahimong kahoy og nagsalag ang mga langgam sa mga sanga niini. Unya nangutana pag-usab si Jesus, sa unsa ko ba itandi ang paghari sa Dios? Sama kini sa igpapatubo sa paan nga gikuha sa usa ka babay o gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Ang atong Ebanghelyo common kay ni nato nga mabati, hapit mabalik-balik ni siya kapila sa usa ka tuig, bahin aning gingharian sa Dios nga sama sa liso sa mustasa or sama siya sa kaning igpapatubo sa pan. Ang gihimo nga example ni Kristo dinhi nga igsuon nga ang liso itanom usa siya sa yuta. Nga inigtanom niya sa yuta, mutubo pa siya. Maka-imagine ginato no nga ang lisos mustasa gamay kay tanan. Unya itanom ni mo siyuta, gamay sad kaayo ang turok, nya magsige pa siyang tubo, hangtod mahimo siyang kahoy. Wa hinon maghisgot si Kristo, pila ka adlaw, pila ka buwan, o pila ka tuig, una pa ang liso mo mahimong kahoy. Ako sa una, mangumaman sad ko sa una, kanang mais, ang lugas sa mais, dagko man na, kanang tibuok, ipugas na namo, dangtan siya mga 4 ka adlaw, mugitib na siya. Nya, dangtag mga usak simana, 2 ka simana, ana amo na nang gunahan, kay hapit na mo kuan. Mudagan pag na siya mga 2 ka buwan, una pa ka makakita nga makakaon na ka. So sa mais ra ganito, ambot ang humay, pila pud na siya kakuan. Ang mangga, gikas pagpabuwak, perting dugaya mo, abot usag mga 4, dol-dol 5 ka buwan, o da pasad ka makakaon. Kining maong pananglitan ni Kristo, og sama sa danang pagkuana ng pan, kanang pagpatubo sa pan, una pa ni mo lutuon, aron mahimo na siyang makaon, mo take time sa na siya.
Para nako ang mensahe ni Kristo mga igsoon kanabang ang tinuod di ay nga pagkasinati nato sa gingharian sa Dios dili di ay siya instant. Dili ba kanang dali ba kanang inig mura bitaw og kana ganing paso nga inig kaigo ni muskayo paso dayon ka dili ingon ana. Dili sad ni siya ang gingharian sa Dios nga mura ba og kana ganing maigo kas bala ba nga inig kaigo ni musbala tumba dayon ka nay epekto dayon ba. Di sa ni siya parehas kurente nga inighikap nimo sa live wire kurog dayon ka. Dili ingon ana. Ang gingharian sa Dios pasabot ang tinuod nga kalipay, ang tinuod nga kalinaw, ang tinuod nga kasantos sa atong kinabuhi. Dili siya dali-dalion. Kinahanglan ta mo trabaho, kinahanglan ta mo huwat, kinahanglan ta mo muagi sa proseso nga dili dali-dali. Muna karong panahon na sa atong kalibutan, uso naman kaining instant, kana bang dali ba? Automatic. Gusto gitang dali ra. Muna sa atong cellphone, inig-click na to. Di ako din his Pilipinas, inig-click, abot dayos Canada, abot des Amerika, inig-tawag, anak cellphone, abot dayon ngadto sa laing lugar. Mao nay gusto nato karon. Mao na hasta ang atong kalipay ato na sang dali-dalion. Hasta ang atong mga pamilya kaning pagtukod og pamilya gidali-dali na. Mao na karon uso na kayo ang puyo-puyo, premarital sex, live-in, inana. Nag-abot ba ang babae ug laki nga wa bitaw sila mangandam? Ang ila ra gyud unsay makatagbaw sa lawas kanang instant satisfaction nya para nila mauna nay love, mauna nay happiness, mauna na siya ang gitawag og kunuhay sana pag inunungay. Mauna na siya gitawag nila I love you very much, I love you forever, tinukhangay ta my dear. Inaana nya mao ka ni dili. Nakaroon din sa atong unang pagbasa, naghisgot si San Pablo unsaon pagsinati sa gingharian sa Dios sa asawa ug sa bana. Nya unsaon man pagsinati? Paminaw mo ha, mga asawa. Kamo mga asawa din naghigugmaay mo, kamo ron dihang mga banang nasa online nato mga parishioners, unsa man naghigugmaay pa mo ron. Unsaon man pagsinati sa gingharian sa Dios sa kanang gitawag natog tinuod nga kalipay, tinuod nga kalinaw ug tinuod nga kasantos sa kinabuhi sa bana ug sa asawa. Matud pa ni San Pablo iyang sulat ngadto sa taga Efeso chapter 5 21 to 33. Ay gibutang diri ay mga asawa, ingon diri mga asawa sa gatigisulti, mga asawa, tahura og sunda ninyo ang inyong bana sama nga nagtahod og nagsunod kamo sa Ginoo. La, sige, mga asawa, kumusta man mo? Inyo bang giisip ang inyong bana nga mao'y Ginoo sa inyong kinabuhi? Sige. Naa, Ginoo o dili? Kay kanira ba mga asawa, kusog kay muyaw-yaw sa bana, magsigig pangaway, sigig pamadlong, sigig pangoreksyon sa bana, muyaw-yaw day kas Ginoo, imo daing koreksyonan ang Ginoo, imo daing badlongon ang Ginoo. Dili. Hala, buhatan na ninyo mga asawa, mahimo dayon mong malinawon, sa to, malipayon, o balaan sa inyong kinabuhi. Atis tingi. Tanan gyud sunda lang gyud ang inyong asawa, inyong bana. Bahala nagunsa iyang buhaton, sunda gid siya. Kay ang bana kuno mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo maoy ulo sa simbahan. Di abay na ingon nako, Padre, unsaon man ako pagsunod sa kong bana nga musuyop man? Unsaon ako pagsunod sa kong bana nga magsigi raman og panugal, magsigi man lang dito hapyod anang manok, sugal anang tari. Nya musunod ko
mutuman ko nga irresponsable man kay siya. Sige, mga asawa, kung saon na ninyo pagtubag, ako man o'y gipangutana nga di man ko asawa, di sag ko bana, ako kasuway ana. Pero ang akong gitubag, total dili bitaw ko bana, ako siyang giingnan. Mao man ni sogo ni Kristo, sister. Kay active man to siya simbahan. Buhata lang na, nya ayaw na lang kog pangutan kung unsaon ani mo pagbuhat. Buhata lang, sunda lang imong bana. Kung adto siya iyang suyupanan, sunda. Ay lag suyop, sunod lang. Adto siya sa tarian, sunda. Adto siya sa iyang adtom sa kuno kaning mga bar. Ana nako tuas bar, sunda. Pero ay lag badlonga, ay lag sa dito pag kuas bar. Isa kakapoy sa na pader mura kog buang ana. Mura ko ana og kuwang-kuwang, mura ko way buot. Nako, mao gina magpakaway buot kita basta mo sunod tas Ginoo. Nya kay bawo mo mga igsoon, iyan ning gibuhat. Sa may nahitabo, pagsunod niya sa iyang bana ngadto sa suyupanan, ang iyang bana na uwaw niya, wa mo dayon og adto sa suyupanan, ni uli sa ila. Nya pag uli sa ila, wa na gyud mo suyop adtong adlaw. Pero pag trabaho niya, ambot lang ni suyop pagkato iyang bana, basta wa mo dayon og suyop. Nya diha sa kuno nanugal, ani ngadto siya, wa man sige magsugal dito, di iyang giadto. Dito ra sad siya sa paatbang, lingi iyang bana, ikaupat kunong lingi siyang bana niya. Nya siya ga smile ra. Pero may nagukuno kaintang patyon, pero ni smile ra siya. Niduol kuno iyang bana. Nya giguroy siya nga to daplin kay nauwaw siyang mga amigo nga dito lagi tigbakay. Ngano yang kadini? Yaw ba? Ngano yang kadini? Usa man ka? Ana, ay sunod ra gud kunimo god. Di man ko mamadlong ana ka diha. Ani balik kantog kadiyot, sugal kuno kadiyot, uli sila. Pero pagkatuog niya, pagmata niya, wa na sa kuno diha. Ambot lang kang ni balik bato sugalan o gunsa basta nawa sa diha. Pero kadugayan ang iyang bana nahibong naman niya nganong di na magid siya masuko. Pero 14 niyang antos dire. It took her mga 5 years. Sa among istorya 5 years. Bisan pagtuang iyang bana sugalan, bisag na apas imnanan, relax na gyud kay siya. Og karon, wa na gid iyang bana manugal. Wa na sad musuyop, wa na sad mo inom. Ambot og naunsa na ron sila, wa na sad ko kay bao. Nangapil man to sila Couples for Christ, nahimo na gay silang mga leader na adtong panahon na. Og maora dito'y tambal, pero it took her 5 years. Dali ba? Dili Kana lang pag-undang anang suyop, pag-undang anang sigarilyo, pag-undang anang mga bisyo. Oy, di na madali Pero daghan kay di na maihap nato sa atong mga tudlos, kamot og tiil ang mga tao nga nakahimo gyud pagbiya sa ilang bisyo, pero hinay-hinay sige yung paduol sa Ginoo. Muna sugo sa asawa. Nya ang bana unsam say sugo para makasinati sad og tinuod nga kalipay, kalinaw og kasantos diya sa pamilya. Gibutang sa din Kristo, mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Labaw-labaw man tingali ning bana kay kato sundar man imong bana, pero kani ang bana di ay mahigugma sa asawa, magpakamatay gyud para sa asawa, itugyan niya iyang kinabuhi ngadto sa asawa. Sinang ka itugyan, isurrender. Kanang word nga itugyan, surrender na. Nya kung imong isurrender ang imong kinabuhi ngadto sa imong isig katao, pasabot ana siya nay magbuot nimo. Siya ba'y magbuot ba? Nya kay siya may magbuot, ang bana magsigig sunod sa kabubuton sa asawa. Nya kay ang asawa mo sunod man sa bana. Bayon sa amaron ana. Nya ang bana kay itugyan sa niya iyang kinabuhi siyang asawa. Nya kay ang bana mao may pangulo sa pamilya. Ang mahitabo di ay ang tanang desisyon sa bana para sa kaayuhan sa asawa
Nya ang tanan sang kaayuhan nga gihatag sa bana sa asawa, ibalik sad sa asawa ngadtos iyang pag-atiman o paghigugmas bana. Kung mauna ni ang mulambo sa relasyon sa banag asawa, imagine ko no, ang bana pulos paningkamot niya, kaayuhan siyang asawa. Nya ang asawa sad pulos pod niya paningkamot para sa kaayuhan sa iyang bana. Imagine unsay ilang kinabuhi, di ba? Murag langit ang ilang pagpuyo. Nya nahitabo ni ron ninyo. Ay dili. Musugod ganig diman ang asawa nga higugma ako, atiman ako, patay kang asawa ka. Musugod ganig pangasaba ang bana kay bagsigi sag diktar sa asawa, di na sad muhatag siyang kaugalingon ngadto siyang asawa, patay kang banaha ka. Magkusmod gina imong naong. Ug mao ni siya ang i-develop sa kaminyoon. Mao sa niyang i-develop sa community, sa atong kani dinhi parokya, diha sa mga organizations, diha sa katilingban nga civic sama anang panggobyerno na agin nang gitawag og pag kanibang hinatagay sa kinabuhi. Naay pangulo, naay membro. Ang membro mutahod o mosunod sa pangulo, ang pangulo sad mutugyan sa iyang kinabuhi ngadto sa iyang mga membro. Ug mao ni atong himuon pastilan porting nindota. Mao bitang gibutang sa atong salmo karon niingon, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Pasabot, bulahan to sila nga nagsunod sa pulong sa Ginoo. Mutubo, mulambo, sama sa liso sa mustasa, sama sa igpapatubo sa pan. Maubitan nang moingon jud ko, wa jud ko kakita og mga tawo nga nagsunod sa Ginoo nga ang kinabuhi nag-anam og kabati. Ambot, muuyon ba mo nako? Pangita ko mo dihag mga tao nga nagbinuutan, nagsunod gyud sa pulong sa Ginoo, banag asawa nga nagsunod gyud sa pulong sa Ginoo nga ang ilang pamilya nag-anam og kabati. Wa gyud mag-anam gyud kanindot, pero pangita mog pamilya nga nindot kay sa sinugdanan. Unya wa gi simba-simba, ang ila ra yung pagbuot mo'y matuman ana tanan. Kadaghanan ana lusno gyud. Malusno gyud, mga wagtang gispasing, managbuwag na sila, broken family. Pero wa gyud broken family sa mga taong nagsunod gyud sa pulong sa Ginoo. Kana bang bahalag sakitan, bahalag maghilak na, sunod lang yapon. Astilan, mag-anam ginag kanindot ilang pamilya, mahimo ginang model dangpanan sa ilang mga silingan. Himuonon gina sila nga magtatambag sa mga daghan kay problema. Mao na siya gitawag og murag kahoy nga mustasa, mustard tree. Nagikan sa pagkagamay kay liso, tungod kay kipalambo man, nisunod man sa iyang kinaiyahan nga gilatid sa Ginoo, nahimo gyung dakong kahoy. Kita sad mahimo sad tang dagkong kahoy sa pagtuo, lig-on sa pagtuo, sige kitag sunod sa Ginoo. Nya mao ra na itong buhaton aron nga munindot. Sa una bitaw, ako ginang balik-balikon, sige ra gyud ko sa unag panirador, ala mangarga, ana kanagog bukid gud, ana perti pobriha, way nakaila kay suo kay tanan. Pero sige ming rosaryo, siging apil Legion of Mary, apil og choir, ning kamot sa kog binuotan, ana nguyab ko binuotan sa ko, ana ginagbay yawa-yawa na asad, pero binuotan gyud kasagaran. Karon ana lambo na. Dagko na kayo kuan, kulikta. Manindog na ta. Mga igsoon, magampo kita nga ang Dios magpasaylo kanato sa tanang kalapasan ug maghimo kanatong mabungahon diha sa iyang kinabuhi. Busa sa matag pagampo, moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan, sa kanunay magmanggihatagon sa tanan, nga mudangop diha sa Dios, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang nangulo sa atong nasod, muhatag sa tinuod nga pag-alagad, ngadto sa mga kabos, sama kang Kristo, nga mialagad sa tanan nga puno sa gugma,
mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug sa ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug mga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay dadun sa langit nung gingharian, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Langit nun og mahigugmaong Amahan, dawata kining amo mga pag-ampo nga among gituboy kanimo uban sa gugma og pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. All that I am, all that I have, I lay them down before you, O Lord. All my regrets, all my acclaims, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya siyang ngalan, alang usab sa tagapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad ug itugot nga kining among pag-alagad maghatag kanimo og himaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan.
Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo mangging harian, ang gahaw mong himaya, hangtod sa kaangturan.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Peace. Madagday. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanong nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Magampo kita. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang among mga sala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi og mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus og sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya.
Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon sa Ginoo mao ang Dios non nga paglambo, divine sama ng paglambo, divine progress. Unya mahitabo ra ni siya mga igsuon kun mosunod gid ta sa gustos Ginoo sa iyang mga pulong, dili ta magdali-dali, muagi kita sa iyang natural process. So ang atong halin karon sa atong gibaligya ang atag 1,000 nya 3,500 slots as of yesterday. Ang ato nang nahalin kay 2,256 na kabuo. Pakpak. Ang ato na lang available slots karon is 1,244. So first come first serve gihapon. Sa ato sang culmination karong October 31 karong Sabado, naa naman toy ni kuan gahapon no, ni commit nga mo hatag og 150 ka mga packed meals unya nasa ni angkon sa ika-5th prize nga kuan upat ka sakong sa tuingan ato Lion Ivory nga rice. Karon wapay ni angkon sa nanay 36 na lang kasako ang kuwang nato, 36 para sa first prize hangtod sa 4th prize. Ang first prize kay 12 kasakong bugas katulagi Lion Ivory nya. Ang second prize pila to 10 kasakong bugas. Ang third prize kay 8 kasako. Ang fourth prize kay 6 kasako nga bugas. Okay, sa ganahan nyo diyang moangkon ani mga presyo ha. Malangit dayon mo. Pero naay ni angkon na og another 100 ka packed meals. Na 250 na. Ay na lang mong appeals motorkid. Dinhi na lang modritso na na 200. Apil-apil sa mo kay para sa dili kayo mo kuan. Hago sa ginagmay ba. So muna ha, karong Sabado, Pitsa 31, alas 2 ta magsugod sa atong Rosary Motorcade nya maglibing rosary ta sa matag kapilya atong 5 ka kapilya nga atong agian. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat.